Nahugmak ang tulay sa Purokwan, Barangay Fatima, New Bataan, Davao de Oro kaganihang buntag tungod sa kusog nga banla sa tubig baha. Sa video nga kuha ni Rica Babe Cayastenio, makita nga dili na magian ang tulay ug nakuratsab siya sa nahimong epekto sa baha. Ego na lang sa pagtan-aw sa nahugmak at tulay ug banla sa tubig baha ang nahimo sa mga residente. Sa Mawab, Davao de Oro, nagpagawas na og advisory ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga likayan una sa katawhan ang pagduol sa naguba nga parte sa Malinawon Bridge sa Purok 8, Barangay Malinawon, Mawab, Davao de Oro kay kusog pa kaayo ang banla sa tubig baha. Sa video nga kuha ni Irma Queen Perez Villacruz, malantawan nga nagsigi pa og kankan ang yuta sa ilang lugar. Nahugmak sab ang hanging bridge sa Barangay Nueva Visayas nga ginasubay sa mga tao aron makatabok sa Galinan River. Ang hanging bridge mao'y nagkonektar sa Purok 5 ug 6. Nag-ocular inspection dayon si Mayor Roberto Gonzaga III sa mga lugar nga gipangbaha ug sa mga evacuation center. Gipasalig ni Mayor Gonzaga nga makadawat gyud og hinabang ang mga nabahaan sa iyang lungsod. Sa San Francisco, Agusan del Sur, nakuhaan sa bughulagway ni Chris Panganiban ang ilang lugar nga grabing nakasinati og pagbaha. Gani, napugos na lang ang mga residente nga muhumol sa tubig baha kay wala na sila mahimo. Hasta ang ilang kalsada, gibaha usab. Sa Moncayo, Davao de Oro, daling gideploy sa lokal nga gobyerno ang ilang mga heavy equipment sa mga lugar nga nakasinati og mudslide nga mitabon sa mga kalsada. Partikular nga girumbo sa team ang Barangay Upper Ulip aron makaagi dayon ang mga sakyanan. Karon ang nahitabo sa amo ang Sa Governor Generoso, Davao Oriental, subling naigo sa landslide ang Oregon Integrated School South District sa Davao Oriental. Gamay nga bahin sa classroom ang natabunan og yutay sa midahili nga yuta. Pero netong Hunyo sa milabing tuig, naigo sab sa landslide ang duha nila ka mga classrooms o girekomendang dili na ipagamit tungod sa kadelikado. Sa Katiil, Davao Oriental, mas nagrabihan og igo sa baha ang Barangay Alegria kung asa adunay 83 anyos nga senior citizen ang gireport nga nalumos o gideklarang dead on arrival pag-abot sa ospital. Sa lungsod sa Compostela, Davao de Oro, mitabang na ang mga pulis sa rescue operation alang sa mga stranded ug natrap sa baha. Subay sa report as of 3 p.m. karong hapon, hinay-hinay na nga mihubas ang tubig baha pero gipaamping sa mga otoridad ang mga residente tungod kay magsigi pa ang ulan tungod sa LPA. Kauban sa mga pulis sa Compostela ang mga personahe sa BFP, MDRRMO, COERT ug mga sundalo.